mahimo kaming angayan sa pag-ambit sa imong pagkabanhaw. Kay ikaw ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umagot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pagsawa kami sa mga sala, hindi nagsalo kami sa kasalanan namin. Dili mo kami tugyan sa kamay, hinuman sa kami sa latan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga seso. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinagdan karon sa gapon sa kapiligan na walay katapusan. Amen. Awi. Kung adunay kahayag, human sa kangiti. Kung adunay kalitan, human sa kasakit. Kung adunay kapagos, human sa kapatid. Laong kalagkot, adunay langit. Ginoo, milaong ako kanina. Mitungo ako sa kagahuman mo. Misalig ako sa inyong gugma. Sa inyong pagbangka, ipag-amuna. Ikanapulog-tulo nga istasyon. Ang paglubong kay Jesus. Nagasimba og nagaday kami kanimo, O Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumada ni San Mateo. Ngayon ka, O Kristo. Sa pagkasawumsum na miabot ang usa ka dato nga taga Arimatea nga ginganlag Jose. Usa ka tinun-an ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino ug gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya, giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa pultahan sa lubnganan. Ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang ilang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pamalandong. Tanawa ang gugma sa Ginoo. Ang iyang gugma alang kanato. Kinahanglan, mahigugma kita sa atong langit ng Amahan. Sama sa paghigugma, magipakita ni Jesucristo. Angayan kitang mahigugma, sama sa paghigugma ni Kristo, sa atong isig katawo, bisan hangtod gayon sa paghalad sa iyang kinabuhi alang kanila. Dunay usa ka matang sa gugma nga naglangkob sa pagpuyo diha sa grasya. Nagatubo kini hangtod nga maabot ang hingpit nga pagkahiusa kang Kristo Jesus. Makagagahong ugway tinutubang Dios, ag imong buktong anak mikunsat ngadto sa pangaminatay ug nabanhaw sa himaya. Sa imong kaayo banhawa kaming imong mga katawhan nga gilubong uban ni Kristo diha sa bunyag, aron mahiusa uban kaniya diha sa kinabuhing way katapusan sa langit. Kaniya nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Pagkalano namo sa matagalaw, hinatag mo karong adlaw. Pasaywa kami sa among masala, imong nagkasaylo kami sa kasalanan namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan mo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Mahal, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinudan, karon sa gihapon sa mga tuligan ng Amen. Amen. Ikanapulo upat na istasyon. Ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, ituos mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya, milabay ang adlaw nga ipapahulan. Sa pagkakadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena o ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya, dihay kusog nga lino ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsan gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway,
sa puti kaayo nga ang iyang bisti. Nangurog ang gwardya tungod sa hilabihang kahadlok, ug nahimong daw mga patay. Unya, ang anghel ingon sa mga babae, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus, nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayud sa iyang giingon. Umari kamo, ug tan-awa ang dapit nga gilubngan, ug unya, adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinunan, nga nabanhaw siya. Ug karon, nag-una siya ninyo sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya dito, hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa, mitali siya pagbiya sa lubnganan, nga nangahadlok, apan nangalipay, ug nagdagan sila aron sa pagbalita sa iyang mga tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pamalandong. Mamalandong kita, O Jesus, ang nabanhaw ka Kristo. Ania ang atong kinabuhi. Sama ka, Jesus, ang Diyos nung magtutudlo. Naglakaw kita. Latas sa daghang mga pag-antos o mga pagsulay, aron dangat sa himaya. Dili ba di ay ikinahanglan nga si Jesus mo antos, o pinaagi sa iyang pag-antos, musulod ngadto sa himaya. Ang dalan padulong sa langit, sama sa dalan sa Kalbaryo. Diin, dito namatay si Jesus. Apan, mibangon siya, umigula gikan sa iyang lugmanan, nga mahimayaon diha sa iyang pagkaban. Pag-ampo, Diyos sa kinabuhi ug gugma, nalipay kami karon tungod kay si Jesus na banhaw, ug nagsugod siya pagbanhaw kanamo diha sa pagbuhian. Padayon na dinhi kanamo ang buhat sa pagkabanhaw, ihatag kanamo ang kalipay ug gugma, samtang nag-alagad kami kanimo, ug sa usag-usag kanamo. Itugot nga ang imong espiritu maghimo kanamo gawas nun sa pagdalag paglaom o hustisya ngadto sa tanan nga anaa sa among palibot, hangtod nga banhawon mo kami aron makaampit sa imong way katapusang talipay. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, ang among nabanhaw nga Ginoo, pinsa nagapuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Pagkalano namo sa matagalaw, ihatag namo karamadawa. Pasaylo kami sa among mga sala, inuman na pasaylo kami sa mga sala namo. Kung dili mo kami ikutyan sa panulay, dinunuhan sa kami sa kautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaak kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayong nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ikaw po kami makasasala, pero sa oras among ikamatay. Amen. Himaya sa Mahal, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga kaibigan na walay katapusan. Amen. Tatapos ng awit. Si Jesus nga atong Ginoo, nabanhaw siya nga mahimaya. O Kristo
Kung mamatay kita, uban kaniya, mabanaw kita sa kinabuhing dayon. Kung sa imong kinabuhi, gugma ang gadasig, ayaw na pangita, ug lain pang butang. Kay ang Ginoo anaa kanimo. Katapusang pag-ampo. Ginoong Jesus, human mapamananduli ang imong pagpakasakit, kamatayon ug pagkabanhaw, pinaagi ining debosyon sa dalan sa krus, gibati namo ang kasubot sa among mga sala, nga maoy nakaingon sa imong kasakit. Nagpasalamat kami kanimo, Ginoo, sa imong pagkamanunubos. Nagpasalamat kami kanimo, O Ginoo. Salamat, Ginoo, sa imong mapasayloon kasing-kasing. Nagpasalamat kami kanimo, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa imong pagtudlo kanamo sa gugma, diha sa pulong ug buhay. Nagpasalamat kami kanimo, O Ginoo. Giyahi ug tultuli kami, O Ginoo, padulong sa kinabuhing walay katapusan. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o